Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao, sa kamaayong adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atong pagpanaguban. Ano na pud kining atong tulumanon karon sa maayo nga panglawas atud kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tighimo ug tigapadapod sa mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay mga pagtabang sa atong mga kalawasan. Ang mga produktong 100% gayud nga napamatud-ang maayo sa lawas gumikan kay ang mga pagkasangkap niini mga igalag igsuon tinun-an ug napamatud ang maayo sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kalawasan. Bueno mga igalag igsuon ang ato ang hugyawan sa SED Panyawan, pinaluyhan kini sa mga produktong 100% gayud nga makatabang. Ang ato ang SED Panyawan Plus Mangosteen, aduna pud kitay SED Panyawan with garlic ug ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule. Mga produktong herbal higalag igsuon nga mga kapsula nga napamatud-an nga maayo kayong pagkakombinasyon. Gumikan kay angko niini ang tanom nga panyawan nga diin napamatud-an nga maayo kaayo sa atong kalawasan. And sama sa naandan ani gyapon kaning atong partner sa atong health nga si Sir John nga maghahatag og dugang impormasyon. Sir John, maayong adlaw. Maganda naman Sir Rick, no? Starang tumating kuminaw kung sa kabutang. Nakapangapin na ni si Sir John sa ato ang SED Panyawan Coffee Mix ba kay maayo kayo ang pamati kanunay. By the way, sa mga kaigsunan nato di karon nga mahiligon sa kape ha, timani kanunay nga aduna kitay kape nga 100% gayud nga herbal nga makatabang ang ato ang SED Panyawan Coffee Mix. Nindutan nga klase nga kape igsuon gumikan kay angko niini. Ang panyawan, ang mangosteen, apil pa niini ang ato ang cinnamon ug usab ang atong purple corn. Nindutan nga klase nga kape gumikan kay di na kakinahanglan nga mangita paglain nga klase nga kape kay kanila lamang ang klase sa kape nga makatabang simong mas maayo nga kalawasan. Bueno karong adlaw Sir John, pag-isgutan nato ang kahimsog sa ato ang mga baga. Ang atong baga timailhan sa ginhawaan nga kita maayo pa og functions, no, nagaginhawa pa kita. Ang problema lang daghang kay mga tao ang nagaabuso sa mga ato ang mga baga, ilabi na kini mga manigarilyuhay. Atong isgutan karon ang mga posibleng lung diseases nga makuha nato Sir John kung kita panigarilyo o baka nagaabusar sa ato ang mga baga. Tagay ko kog mga idea Sir John sa mga posibleng mahitabo nimo kung ang usa ka tawo makaangkon unsay hinungdan nganong ang usa ka tawo makaangkon og mga lung diseases. Una Sir Rick, no, inumduman sa mga tao na ang atong respiratory system ang isa sa mga pinaka open, no, nga sabay tawag na system, no. Marasyag ka na sabay tawag na porous man gud tawag na mga marasyag sponge ba nga sulod gawas lang anang gud. So ang tubig pag diba sponge pag imuhang kuan suyupon niya ang tubig niya pag kumutong nimo mo siyang kuan mo gawas ang tubig. So marag inana siya, no. Ang ato ang respiratory system, di ba natay buslot unya musulod ang hangin mo gawas siya anang baginahangga buka. So taas kayo og risk, no, og susceptible ang ato ang respiratory system sa nagkadaiyang mga infeksyon. So kung naon gyud nimo, no, sa tanan, no, di ba ang una ginatong sakit ka ng mga sipon, ubo, mga mong gina kay pag gamay lang ganing changes sa weather, gamay change sa climate, may abo gamay, di ba, murag atsing dayon, mo na gina siya. Kaya tungod usa gihimo man gud sa Ginoo nga ang hangin mag-agi lang sa tong tubo, sa tong ginawaan, sa tong baga, ana siya. So tungod sa iyahang karakter niya na is mo na yung mahinungdan nga taas pod ang risk or susceptible ang atong respiratory organs sa mga nagkadaiyang sakit, no. Sa amuha medically
halos daghan kang sakit sa baga. Para lang gud kanang di lang baga, tibuok respiratory system, so natay bronchitis, bronchitis, asthma, coryza, mga daghan kay sakit no na nagkadaiya. And labaw na kung ang usa ka tawo magsigarilyo pa no, so na vaping and smoking. Isa ni sa mga ambot nun sa ba imbensyon sa tawo gikan sa una tud karon nga murag gikalipay niya nga naimbinton niya pero ikamatay pud niya murag ana gud. So sa medically man gud ginaingon na to no nga ginaingon gyud nato permintin na have to stop smoking. Kung mga smoker ang sa katao, dako kayo ni siya og epekto dito sa baga tungod kay dili lang kay sa mga chemicals no, kay arsenic tanan daghan man na siya chemicals libo. Ang aso gyud mismo dili gina siya kinahanglan sa baga, kaya ang ato lang yung ginaginhawa is oxygen. Kinahanglan na siya sa tong dugo ug sa tuang mga tissues. If ever ang baga no, kung tan-aw na nimo ang sigarilyo, kung kita naman siguro mo sa mga videos no, sa kanaganing mag-eksperimento sila sa dugo sa cigarette, di ba na siya mabilin nga tar kanang marag brown, sa kanang marag brown usay gani ang ngipon gani sa smoker, di ba na sa ngipon niya diri nga mopilit kana siya nga tar no, mahimo na siyang hinungdan dito sa pagpilit sa imong baga. And katong imong baga karon kay nagpilit naman to, di na to siya maka-expand. Mo na hinungdan later kung para sa layman's term lang no, mo na hinungdan later sa ginatawag natong chronic obstructive pulmonary disorder o COPD. So mostly sa mga so mga smokers no, long time na smoker gyud, ang kasagaran yung masakit nila is COPD, kaning chronic obstructive pulmonary disorder. Meaning ang obstructive meaning na nagapugong, di ba, na naga-obstruct nya pulmonary disorder meaning ang imuhang baga mismo naga-block no mismo sa paginawa mo nang like si kisa ba tong example like si Dolphy siguro, I don't know kung smoker siya no, pero sa COPD di ba ang ginabutangan siya oxygen no para maginasuplayan siya aron nga makasulod lang ang oxygen sa baga. So kay aduna tong ginatawag nato nga obstruction no mismo. So kana siya Sir Rick no, ang smoking ang isa sa kong masultigid nga problem na maliban na to uban pneumonia, mga unsa pa tong mga sakit nga pwedeng makuha sa smoking ug vaping, kanig yung kasagaran kaning COPD o kaning chronic obstructive pulmonary disorder, meaning mo na tong kuan nga katong tungod sa tar o sa mga nakuha nato ng mga smoke no, din sa kuan nga nakapastiffen, nakapagahi no sa to ang kuan, mawala tong elasticity, di na maka-expand and pwedeng mahimong hinungdan later on sa ginatawag natong atelectasis or katong sana kanang marag mo kuan na ba, marag nawan ang sa kanang kuan, marag sana collapse of the lungs. So kana siya sa rin. Sa mga kaigsunan na to nga nagapanigarilyo, I'm sure the first thing that you would think of is lisod kay buhi no, kay kanimanggong pag-stop sa panigarilyo. It would take your complete will, imuhag yung kagustuhan nga maundang nimo nga mao nga bisyo mo nang delikado pud kayo alang sa uban or medyo di naman delikado pero kuan jud kanang lisod no para sa uban gumikan kay sama lagi sa kong kingon nahimo na magud siyang murag part sa imong sistema sa lawas no. Pag-abot sa mga panahon labi na kung ako di ko mag-deny nimo Sir John, nag-smoke ko before no, anag yung nagsugod ko sayong pangidaron ang pag-stop niya murag kanang nahimo na siyang sistema sa imong lawas ba, kanang makaingon bitaw ka kanang murag parte na gini siya sa ako ang ginhawaan no, murag dili ko ka concentrate ug dili ko mag-smoke, dili ko ka pag magkaon dapat mag-smoke, kung adtog CR mag-smoke ana. Pero kung imo lang kanang hunahunahon ang imuhang sistema sa lawas, mura imong gihago pag-ayo. Mo nang delikado pud kayo para sa uban, gumikan kay nakahatag na inoon kani og problema. Sama sige kay ni Sir John, ang COPD mo isa sa mga pinakalabing common nga kanang balatian sa mga smokers no. Nakoy nailhan kani adto nga na COPD nga nagaginhawa mugbo ra kayo, maka-istorya og mga pipilalang words no sa pulong nato, maghangak siya gumikan kay
nag-apas na ang iyang ginawa. Gumikan kay mo lagi na kanang wala na kay function ang iyahang kanabang ginatawag nato nga ato ang alveoli Alveoli. di mo ko sa ngaran na alveoli nga mo'y hinungdan kay kanang alveoli mura na mga sako ba or mga balloons nga mo na hinungdan nga makaginhawa ta. And then tungod kay naguba na siya, ang tendency niya na wala na yung mag-function na mo nang magmubo ang imong ginawaan. And same lang yapon, I'm sure sa mga manigarilyo hay nakabati na mo, kung medyo mapaspasan lang ninyong sigarilyo ang usa ka pack nga smoke, no? Mabati ninyo na murag imong ginhawa, murag dili ra kutob sa imong dughan, murag dili bitaw ka kanang kalalo mo ginhawa. No, kay murag paminaw nimo nara dire. And then kung magistorya ka, medyo apiki. Sikag gaginawa. Tungod kay siguro na ay mga parts sa smoke, no, nga ni-reach dito sa imong lungs. Kay kung real smoker ka, you don't smoke only on the mouth, you smoke all the way through your lungs. So ang tendency niya mga salipdan tong mga sako nga kung gikaingon mga balloons ang iyahang point, iyahang tinaptan ba. So ang may tabo is masalipdan to siya, diya na dayon ang medyo adunay problema sa paginawa. Sir John, kung gusto nato nga let's say for example malikayan ang mga lung diseases, particular na ang kanang gikan sa smoking, unsa may mga pinakamaayo nga suggestion nato ana? Exercise, unsa pa may lain nga pwede natong buhaton para either kung nag-smoke ta maundangan or kung gusto tag healthier lungs, unsa may maayong pagabuhaton? Swimming siguro. Tama to no, swimming. Kailangan gyud na ay lung expansion gyud na exercise. So for example kaning saka-sakag bukid, no? So kailangan nang naigamay lang ang oxygen aron nga mas ma-exercise niyo mo imong baga. So isa gyud ana Sir Rick no is undangon gyud ang sigarilyo. So ana gyud na siya stop smoking. Pero di na siya dali, no? So actually ang smoking is not a physical and so ito kana in illness, no? It's a mental na or psychological nga nasa psychological na effect. So kinahanglan na nago nang itong mga boxes sa sigarilyo, nago na siya hotline din na. Kay ang pag-undang sa sigarilyo di lang na siya dali, no, para sa itong mga long time smokers. So hingon nga to na like sample naman tayo exercise, naman ng basketball na tanan, no, ang strenuous activities and all. Pero pag-abot sa tumoy manigarilyo gyapon. So muragana ba? So ang pinakakuha na is you have to decide on yourself nga kinahanglan gyud nga muundang gyud ko sa pagpanigarilyo aron nga masalbar nako kung kinabuhi gikan sa mga nagkadaiyang mga sakit, no, nga dala ni ini nga matang ni itong lawas. Sa mga kaigsunan nato dia karon nga gustong mag-amping sa ilang mga lungs, di man kanunay nga sama sa gikingon ni Sir John, exercise is one of the best kanabang ma-practice nato pag-ayo ang atong mga baga. Swimming is one. What else? Siguro pagpili sa mga insaktong pagkaon kay kinabanggong mga smokers, ang usual gyud nga hinungdan nga nung maga-smoke sila are katong mga nakakaon sila sa mga piniritong pagkaon or mga oily foods, no? And then mula gina sama-sama mong gisgutan kaganina, kung buoton lang gyud nimo nga undangon, maundang gyud na kay hinumdumi nga natawa ka diri sa kalibutan nga wala na siya nga klase nga kanang bisyo sa imong lawas. Kung manigarilyo jud ka and then you can stop it, dili nimo kayang undangon, of course basically iampo na to na siya, no, iampo lang gyud nga makaya nato kay para ra po na sa imong kaugalingon, it's gonna be your lungs. Hinumdumi usari kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato, and angayan po nato nga tagaan og pagtagad ang atong health. Invest on your health kay kaning atong panglawas mura man siya og kanang bangko ba. Kung unsay gina-invest nimo, kung mga maot ang imong ginasulod sa imong lawas, maot po ang resulta pohon. Pero kung kanunay kang nagakaon sa mga green leafy vegetables, ga-exercise ka, ako dili ko mutuo nga walay panahon sa exercise, no? Kaning mga nag-work bitaw, Sir John, moingon sila, ako panahon mag-exercise kay nagtrabaho ko. In 7 days nakapahulay ganing Ginoo. Ikaw pa kaha nga ang imong ang Domingo ray pahulay nimo, ayo ko ginawa pagyapon kay panahon ana. Di ba? Bueno Sir John, salamat kay sa kahigayunan again nga nagkauban kita kay I'm sure ang atong mga kaigsunan nakaila-ila na pud og bag-ong klase sa mga kahibalo, no, mahitungod sa pag-amping sa atong mga bag. Salamat kay Sir Rick no sa another chance sa pud. Parahin pagyapon sila sa pagsubaybay nating programa.
Sa mga kaigsunan nato diha nga aduna pa mga ginapanghambin nga mga balatian, timani kanunay nga ang mga produktong herbal sa said marketing ginama gayon para makatabang sa atong mga kalawasan. Gubikan kay gusto namo nga dili na ka mag-maintain sa imong mga problema sa lawas o usab matagaan nimo ang imong kaugalingon ug mas lungtayay pa nga panahon dinhi sa kalibutan para makauban ang imong pamilya ug usab ang imong mga higala. Kini si Mr. Panyawan nagaingon kung ikaw adunay balatian pag said Panyawan. Inyong nabati ug nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa said marketing. Ang knowledge power sa hugyawan sa said Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa said marketing. Ang tigama ug tigapunapod sa said marketing products. Sama sa said Panyawan Plus, said Panyawan Garlic Capsule, said Cogon Herbal Capsule ug ang said Liniment Oil. Apil pa ang said Celebrity Soaps, ang said Celebrity Beauty Soap ug ang said Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kaibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.